ka din jay chismis. Ano ang chismis? Maipapan iti kasinsin mo. Ay na, agdi na mag-amasikog. Ang paiso ka din ita ang chismis? Ay na, naudikan iti damag. Kati problema na, saan nga aminin ti lalaki ang nakasikugkan kwa na? Kasanupay nga rod ita ni Leslie. Gunguna na nagalastumot ngamin ti ugali na. Iso aday ta, nakarma. Amo nga tanda kiti dadakal na? O, di si kamat ti mapanagipulong. Saanan? Diyak kaya ti makibiyang iti day taabanag. Ay, kumusta gayam ni Jerome? Talaga kadi-adi kan makisinsinarakan kwa na? Saanan? Ngam ka na yun lagtamo ti panag-text na kanya. Ay, amo na nga tan, ti maipapan ka ni Leslie? Diyak amo. Ngam ibagak to dahi ti adamag kadatatang kanlanang. Saan da ka nataulan dagiti aso? Ang kalawi kayo pa iti ipos da, agraman lapayag da. Amo da nga da itad mo akananda, kapitan. Kas nila yung timang paamaw iti nauyong nga asaw. Kanayon nga ikam ida iti kananda. Kano kanayon da ka makita, kapitan? Kanayon ka nga nga umay dito, Kailiw ka nga minda kanayon nate. Ay na, Jack makaid na doon di ka makita. Uray yak man, kapitan. Kay kayat ko da ka dito, Ay na, Panagrik na kanin, kat natalgadak na da. ay nakaragrag sakak mait no at daak dito'y nate. Apay, saan ka kadian naragsak? Itisidong ni kapitan, Ay, dumano si kati kapatpatangkaw. Sa anak ama uma. Ang umno ni banang ti kasarsaritak. Ay na, makaturturo ka. Angkay, nagdahamag ko kanayon mo ka no asarungkaran ni natay. Ay, tangiwat mo. Ang mga numangig na kani antim. Naman ni antay, napanaki maritis di Teresina ni Kagawad. Ha? Agpaiso ka ni ti Chismis. Hindi ko matidakas na. Lumapanak makipatpatang. Isugayam ti pangpang tadam iti dugpaw. Ipakpakan ko iti aso. Saan ko nga itid ka ni natin ti dog food? Sigurado arumwar ti balunet ni antay angkay. Agdisun ko di tabuhot mau. Anday ko. Di ka sumana o kulang na ang mga nusumungad ni antay. Mayat na tinaramid mo angkay. Pinaamom dagiti bantay na. Tapno libre ka makastrike. Ang delikado ka kini antay. Intanto man, ijaayan ni nate. Ha? Ako'y ang mapantadita. Yung kayo kasi sa lungkaran ni natay, antay? Akwa, nagpipintas ka no, dagitila ko na aparyok. Agdudu matimaris na. Inakman kitaan, ang mga noada makurso na daa. Ay, kunak no apay ang mapang kayo iday, antay. Apay nga'y asabali ti isem mo, amang kita kanya angkel mo, kwarog. Ay, salbag ka kwarog. Apay kita nakitikas ta. Ay, kilawon ka makita mo. Apay ka pala nakakilawan, angkay. Apay, adda ka di rombeng amamwa. Ay, Jack, amo ko ni kwarog. At ang sakit samsamantong na. Yang kalmay. At dayamat samsamantong gaw. Ay, hello, nate. Ay, inawis nak ni Banang nga umay kami kano dita. Ay, umay kami kano gumatang itilakom. Ay, di mo ipadlaw akanayo nak ditawan. Araglado, kapitan. Di nang tumaamon akanayon ka dito'y balay. Ay, nasayaan. Ay, nalakang ay alis ti alipuspos ni Banang kay. Kunak man numasirib ti asawang, kapitan. Sa bali ti paglaingan na, nati. Ano ti paglaingan na, kapitan? Ti ka di agungat kan agbalo na? Ay, saan mo't kit di, nati. Ang tay tulagan taan, nati. Saan mo nga ipadlaw? Huwag ko na klang aludan, kapitan. Siriban ta ni kapitan. Ay, nalakala ang ama siriban ni Banang, nati. Di nang tumaamuan.
nalaingak nga pamarang. Sige nga Roday. Madam-dama, anda kami dito. Darasang ti umunag intay. Kuha. Apay, di ka ba't nagtuloy agi matang iti bagbagam paparyok itay? Ay. Kunam siguro amasiriban na intay. Ay, apay ka di. Katawan mo't inaramid ko kang ka. Idi napanta ijabalay ni nate. Idi nakita na dagiti aso, pirmay ataulda, ngam idi may ka, agkalawi da. Ha? Anya ti kayat asawan day jay. Diyan mo ka dagijay nga aso. Di mo yalis, ti alipuspos ko. Tinauyong nga aso, kalawi kiwan na lang ti amamuna. Kaya't asawan day jay akanayon kaamapan ijay. Ha? Sinalbag ka. Ay, kuha. Kaawatan ngam amuna kandagiti aso. Ay, kuha pa ng dungaw. Jay, kuha kami. Jay... Manipod ita. Awan ti maladaw nga agawid. Numaladaw ka pa'y pagsublyak ti babae itinagdapuan na. Papanawak dito kabildatan. Yay. Naawakam. Ay, kuha. Saan akong amap-mapan ijay ba ng dungaw? Correct. Ayaw ko na. Ay, di mo ilayat na balunat. Masakit yan. Ay na, nagalas na talaga ti ugali. Dahi ta ang kasinsin mo. Iparit na nga kuyog kayo ka ni Jerome. Ang may sumat ti asidag ka ni Jerome. Madlaw nga agpapapansin ang mga no-crush na ni Jerome. Kasta nga ta? Mabuti nga makita na nga kuyog kami ka ni Jerome. Agipulong lakit di. Ay, ang pangkit di daya babae. No sika, bawal. No iso, saan? Kitaan nga min kaslapak kitaan na kan. Arig na, ideket nanti bagi na ka ni Jerome. Ay, amlatan. Saan mo idan apampansingan? Ay, amalan numadlaw da ka. Ala, kita mo. Ala, dayjay on. Timakder ni Jerome. Kat pinarawan na. Intamatan. Kat ni, umadanin ti oras ti sumarono a subjecta. Mat ti sumarono. Mat maturog. Ay na, girl. Among ka din jay chismis. Ano ang chismis? Maipapan iti kasinsin mo. Ay na, ag di na mag-amasikog. Ang paiso ka di dahita ang chismis? Ay na, naudikan iti damag. Kati problema na, saan nga aminin ti lalaki ang nakasikugkan kwa na. Kasano pa'y nga rod ita ni Leslie? Hunguna na nagalas tumod nga ti ugali na. Iso aday ta, nakarma. Amo nga tanda kiti dadakal na? O, di si kamat ti mapanagipulong. Saanan? Diyak kaya ti makibiyang iti day taabanag. Ay, kumusta gayam ni Jerome? Talaga ka di, asan ka na makipagkit-kita kan kwa na? Saanan? Ngam ka na yun lata mo ti panag-text na kanya. Ay, amo na nga tan, ti maipapan ka ni Leslie? Diyak amo. Ngam iba kakto da iti adamag kadatatang kananang. Apaman ang makaawidak. Nagdagaan ka ti panawanan. Di matlag to daon. Nakutong pa yung tinuanggaw. Tawan mo itong root akanin na. Di tati parekot tayo ta nagango amin aroot. Ewan pa yan maarab tinwang analang to aroot. Ay, basit pa yung pundok agarami. Ay, iswasag na basit at lang ang tititit ko itin mga ka. Tama nga numaibos. Ewan tunti ka rin na. Kanya ngayon ti pa ka ni tinuanggaw. Si gamay. Ay lah, saan lahat wang tikaasi? Pati tao agi remedyo tayo mo't itikanan tayo. Galas na talaga ti ugali, dahi ta ang kasinsin mo. Iparit na nga kuyog kayo ka ni Jerome. Ang may sumat ti asidag ka ni Jerome. Madlaw nga agpapapansin ang mga no-crush na ni Jerome. Kasta nga ta? Mabuti nga makita na nga kuyog kami ka ni Jerome. Agipulong lakit di. Ay, ang pangkit di daya babae. No sika, bawal. No iso, saan?
Kitaan ngamin kas lapakpakitaan nakan. Arig na, ideket nanti bagi na ke ni Jerome. Ay, amlatan. Saan mo idan apang pansingan? Ay, Amalan numadlaw da ka. ala kita mo. Ala, dayjay on. Timakder ni Jerome. Kat pinarawan na. Intamatan. Kat ni, umadanin ti oras ti sumaron no subjecta. Mat ti sumarono. Mat maturog. Ay, napan ka di simak doon ni Kwarong. Ay, saan pa'y nga road? Na, Di pa'y magsimbang pat ang nagbiyahe. Inggagara naman din, ti saan asumangpit adagos, tapno saan asumakdo. Ay, daka mo Ang kasumakdo. Ane, aglut-luto Na, dahi tamanin sakdo. Adakit kapitanan ngagsak daw. Apay, gaputa kapitan ka? Saan ka nagsakdo? Ay, saan ang maibagay kanya? Ay, madi akitaan no kapitan ti agsakdo. Apay, gaputa kapitan ka? Saan ka kading nga uminom? Na, Danom, ti masapol, no agluto iti kanan. Yay. Apay, saan ka kadi amang mangan? andala ko maibaon ko asumakdo. Ay, salbag da di akwaro. Tadi pa'y lang abin sumangpahay. Ay, hello nate. Ay, inawis nak ni Banang nga umay kami kano dita. Ay, umay kami kano gumatang itilakom. Ay, di mo ipadlaw akanayo nak ditawan. Araglado, kapitan. Di nan tumaamon akanayon ka dito'y balay. Ay, nasayaan. Ay, nalakang ay alis ti alipuspos ni Banang kay. Kunak man numasirib ti asawang, kapitan. Sa balit ti paglaingan na, nati. Ano ti paglaingan na, kapitan? Ti ka di agungat, kan agbalunat? Ay, saan mo't kit di, nati. Hanggang tayo tulagan taan, nati. Saan mo nga ipadlaw? Uwan kunak lang aludan, kapitan. Siriban ta ni kapitan. Ay, nalakalaang ama siriban ni Banang, nati. Di nan tumaamuan. Nalaingak nagpamarang. Ay, sige nga Rodan. Madamdama, anda kami dito. Nagdahamag ko kanayon mo ka no asarungkaran ni natay. Ay, tangiwat mo. Mga numangag na kani Antim. Nawan ni antay. Napan nakimaritis di Teresina ni Kagawad. Ha? Agpaiso ka ni Tichismais. Eh, anya ko matidakas na. No mapanak makipatpatang. Isugayam ti pangpang tadamiti dugpaw. Ipakpakan ko iti aso. Saan ko nga itid kanin natin ti dog food? Sigurado arumwar ti balunet ni Anteng kay agdison to di tabuhot mau. Anday ko. Di ka sumana o kulak na ang mga nusumungad ni Anteng. Mayat mo tinaramid mo angkail. Pinaamom dagiti bantay na. Tapno libre ka makastrike. Ang delikado ka kini Antay. Angkail, nagdahamag ko kanayon mo ka no asarungkaran ni natay. Ay, tangiwat mo. Mga numangag na kani Antim. Nawan ni Antay. Napan nakimaritis di Teresina ni Kagawad. Ha? Agpaiso ka ni Tichismais. Eh, anya ko matidakas na. No mapanak makipatpatang. Isugayam ti pangpang tadamiti dugpaw. Ipakpakan ko iti aso. Saan ko nga itid kanin natin ti dog food? Sigurado arumwar ti balunet ni Anteng kay agdison to di tabuhot mau. Anday ko. Di ka sumana o kulak na ang mga nusumungad ni Anteng. Mayat mo tinaramid mo angkail. Pinaamom dagiti bantay na. Tapno libre ka makastrike. Ang delikado ka kini Antay. Enteng, intantuman, ijaayan ni nate. Ha? Ako'y ang mapanta dita. Yung kayo kati sa rungkaran ni natay, Antay? Nagpipintas ka no, dagitila ko na aparyok. Agdudu matimaris na. Inakman kitaan, ang mga noada makurso na daa. Ay, kunak no apay ang mapang kayo iday, Antay. Apay nga'y asabali ti isem mo. Amang kita kanya uncle mo, Kwarog. Ay, salbag ka Kwarog.
Apa ya kita nak itikas ta? Ay, kilawon ka makitam na. Apay ka pala nakakilawan, Uncle. Apay, adda ka di rombeng ama amwa. Ay, jak amo ko ni Kwarog. At ang sakit samsamantog na. Uncle Mike, at dayamot samsamantong kau. Permimit nga overload ka kanakan. No makita na ka, di akin jeep iti data. Sus, mga no ibabawi na. Sana makita, tasan mat nga umay di tao Inak to ito ti boundary, nalabas manayin. Uray saan nga umay di tao No adda makaidanaon. Paano na? Sino kumati mangidanon kan kuanang Uncle? Adalata mo dagiti piyangot. Idanon da ka na yun ka nga overload. Dahil tatupay tingiwat ti mangidanaw. Ha! Daitem? Ay apay bambantayam ay dagiti tao. Tapno amom no asino ti mangidanhan. Inakit di man na nagpasada. Na. Ado ita ti estudyante nga aglugan. Ay, saan mo unay Apay apagdanaga may ano mapuno ti Jeep. Uray ado ti aglugan. Basta agpliti da matamin. Saan ka di nga imbagak saan ka nga overload, ha? Kung nakanoawan pulis ang kay. Ay, urawan pulis! Saan na rin ba nga overload ka? Nagtangkan ti ulong kan lapayag mo. Anggal, kinta sa kang lisensya. Ay, di nakiramraman. Inkala na siksika. Ay na, mangibabayin ka. Sapay nagdakil ti multa. Ay, sigurado Saan anatang kenta ulong? Awan ko maday ta parikot mo ita. Dagijag to mo ta pulis. Ay, di mo pa basulan ida. Inarami dalang ti pagrebengan da. Sakpay lang mo tinatumpungan dati niliw. Agsipod. Tati jeep nga iman manehaw kat nakita da anag overload. Siyempre, tiliwin da ka. Apay napnapan ang kwarog. No da umasidag aswerte ng aday wamay. Niya ka di aswerte ang guide. Na. Ito ka di balasang asimang bay. Ay, balasang asasawang mat. Ada mangipa-drive. Wano mangipapasada iti jeep na. Nabartag ka mat. Jeep ko naman kay. Gusto ka di tinanggaw. Wenta saan ka siguro atulang. Ang kasano ang makapanta ka nay. Nakadrang ka mat. Ay, sana ka nabartagan kay. Maangot tupay nga agat arak ka. Ay, sigurado. Saan nga italak ti akin kukat ti jeep? Ay, nagsayang ay. Mabalin ka din ngayon ton bigato na mapantanggay. Ay, masapol asaan ka nabartag? Unang kay. Sana kuminumiti arakin ton bigat. Saan ka kadi nagpasada? Apay nga, adda ka dito'y kabildatan ngay. Ayan nga, tricycle mo. Bati ki talirang kay. Ha? Di mo tagandaran. Aglat-latin samot amin ngamin aparte ti tricycle mo. Yay. Uwing ngarudang kay. Nawanin ti pasada. Na mga nure matariman kat madadahil tumanain. Nung ata ipir kilo mo. Saan mo tangkay? Nabalimpay mo't nga gandar. Aglat-latin sapay ti andarnan. Kanayon mo mo't nga ipatariman. Di mapanmit lang ti mapasadaam. Iti kapapatarimaan mo. Nadadangawan pagpasada ka. Nuila ako kakasiti ko nam. Anya ngay nga ron ti kayat mo nga aramidin. Kas dyan ti tricycle mo. Uray ka matariman. Pagpasada tumot lang ang kail. Kapitan. Nagdaka di mo manasing pata driver. Apay ka din ada paray. Anya nga ti masapul mo. Ipapasada ko mati jeep ko Pimanaw nga minti sigon ang magipaspasada. Napan ka no jay Manila. Ay, ada ka pare. Isuti i-recomendakin ka. Alaman nga ron pare kapitan. Umay kayo to jay balay tag sa sarita tayo, uwad pare. Umay kami to iti gwapo ka anak ka. Saan ka di managbaybay aja ka anak ka, pare kapitan. Di kagda nagparay.
Jak ipalubos bay-bayan na ti jeep mau. Very good nga rod no kasta. Awan ka din ni kwarog dito, dungo. Awan ba't, apay ka day. Anya ti bagamkan ko na. Ada ko maipadrive dakan ko na a jeep. May mayat day jayan, ngem jay tricycle na, ngaglatlati, pati ungor na. Di kad nasayaan. No adda ipapasada dakan ko na. Kadua ko mga rod, amapan ijay balay ti kumparit. Saan pa imat nga imay ditoy? Ay, ang mga na pa ni Jayan ti kakadwa na atanod. Inak man biro kandungaw. Ang mga no ibabawi ti kumparit. No, di kampay lamapan ita. Win saan? Awagam laangan, tapno maamwam no sa dino ti ayan na. Apay napnapanam ko alog. No, da umasidag aswerte. Ngim aday wamay. Na. Niya ka di aswerte ang kahit. Na. Ito ka di balasang asimang bay. Ay, balasang asasawang mat. Ada mangipadrive. Wano mangipapasada iti jeep na. Napartek ka man. Jeep ko naman ka. Gusto ka dito ng ikaw. Wenta saan ka siguro atulang. Angam kasano ang makapanta ka nay. Nakadrang ka man. Ay, sana ka nabartagan kay. Maangot tupay nga agat arak ka. Sigurado. Saan nga italagtiakin ko ka ti jeep? Ay, nagsayang ay. Ay. Mabalin ka din ngayon itong bigato na mapantanggay. Ay, masapol asaan ka nabarta? Oo na, Kyle. Sana ko minumitiarak itong bigat. Kunak mo saan kayo na umay, pare? Ay, ipadrive ko kumaniti sa bali. Awan nga mintoy ka nakakidikal man, pare. Rabi asimang pahit. Pagsasaritaan tayo nga ron, boundary nga itid na. Uwan paray, di kagda nalaing akas kanyak to'y kaanak ha. Ay, barok, nanad ka kadimit lang no si kati mangipasada iti jeep ko. Ay, uwan tata, ikarik asam ko amay bayan ti jeep mau. Nasayat, no madlaw ko, asan ka, ananad, ay, ibabawik ti jeep. Ay, wanak ti jeep mau, tata. Wala, si kanti mangipasada iti jeep ko. Hanggang tuloy ko na ko. Ibabaway. No, sana nasayat. Ramin mo. Ha? Permimit nga overload kan kanakan. No makita na ka. Di akin jeep iti data. Sus. Mga no ibabaway na. Sana makita. Tasan mat nga umay di tao Inak to ito ti boundary. Nalabas manayin. Uray saan nga umay di tao No, ada makaidanaon. Paano na? Sino nga kumati mangidanon kan kuanang Kyle? Mumaya. Adalata mo dagiti piangot. Idanon da ka na yun ka nga overload. Dahil tatupay tingiwat ti mangidanaw. Ha? Daitan? Ay apay bambantaya maya dagiti tao. Tapno amom no asino ti mangidanhan. Inakit di man na nagpasada. Ado ita ti estudyante nga glugan. Ay, saan mo unay Apay apagdanaga may ano mapuno ti jeep. Uray ado ti aglugan. Basta agpliti da matamin. Nagdaka di amo manasing pata driver. Apay ka din ada paray. Kanya nga ti masapul baw. Ipapasada ko mati jeep ko Pimanaw nga minti sigod na magipaspasada. Napan ka no jay Manila. Ay, ada ka pare. Isuti i-recomendakin ka. Alaman nga ron pare kapitan. Umay kayo to jay balay tag sa sarita tayo, uwad pare. Umay kami to iti gwapo ka anak ka. Saan ka di managbaybay aja ka anak ka, pare kapitan. Di kagda nagparay. Jak ipalubos baybayan na ti jeep mau. Very good nga ron no kasta. Pare! Si Kapit pare! Bye-bye! Nakita akam-kamatam jay takong. Kam-kamatay! Ay, saan mo ta pare? Kasla kayat mo at tiliwan. Apay tarakin mo na jay. Ay, apo ko arumor pare! Tasaan ko atarakain?
aguri ka. Baboy mat ni Marikwanang. Ay, kukuha niya. Wen. Ay, di mo tiltiliwan. Heh. Saan ko matiliwan, pare? Na. Damagag man lagi ka, pare. No ka disimrek dito parangan bita ito'y ababay. Mapaling ko ka di atiliwan. Ay, saan mo asalod sudan? Tamong tisumbat na. Saan na basta tiliwan ka si daan? Damagag lain, no mabaling ko atiliwan, pare. Na. Ay, sikan sa katimang tiltiliw ka dagiti mapukpukaw amanok, Ay, saan mo ta? Tunay kamutin, pare. Pagpabasol ka pa lang, mate. Na minsan ko lang at tinilaw di manok kasi mrek iti balay may pare. Na, makita mo na itasong ba't mo? Ipagbagak lang ti Budnaw. Na minsan lang. May kadwa pa lang kumada ito'y atakaw. Ay, agayabak sa iti pulis na tiliwanda ka mat. Ay, ipagbagak lang mo ti Budnaw, pare. Ay, inamin mo. Ay, sika ti kriminal dito'y barangay tayo. Ay, sika. Ha! Kunamlan asino da nagpabasaw. Apay maninaya. Dagita ako kumarik agdamdamag aklang kadakwada. Ibaga dahidain na siya tagal ala kadagiti mapukpukaw ang manok dito'y barangay tayaw. Nagkuna nga na mapagdamag-damag aya. Uray ko kumarin dagita. Saan ka ngagdamag-damag? Taday-ta ti pakaisag makam. Kaya kung arud alaw-lawagan jay saludsod nga adda dito'y panunot ko. Shhh! Tuya! Mangmangag mo day, Ha? Kasla uni mo ti baboy. Wine! Hadda magmag na baboy, di taro bayan ta. Na, takong mag... Hadda manin si Dain tanto yan. Si Dain na sasawam. Nagdakulan ngay day ta si Dain ta. Kitman ano ngay kuma. Gayabog. Pastra kang dito'y balay. Tila pang panunutam. Kano baboy ni Marikwanang dayta? Pagkunaan mo ta baboy na. Wan, kukwa na dayta. Hindi may mayat may. Na, kag sa ginungay nga ron ti mapanam. Nakiyabog dito'y ulit ti balay. Tapno na laka matilew. Ay, di nakiramraman si Kabadong. Nye, nagsidata iti manok asaan ta kukwa. Itatababoy ti simrek. Di mo kayatay. Ay, nagdakkel unay dayta. Dakkel mat apakabasulan ta Ay, at least ka man dita. Na. Iyabog. Magpili-pili ka pa lang, mate. Dita ka lang. Kasi kanto ti mga pot itingiwan na. Tapno saan nga gungay-ungay. Mala, inakan. Kapitan, anda na sabat mo akawitan? Na. Noon mo't nasabsabat ko, Ose. Apay aya. Mapukpukaw di kawitan na manok ko. Iso abirbiru ka, kapitan. Kwa. Awan nasabsabat ko ang manok. Inakbiro kayo. Kano adan tumasabsabat yo, kapitan. Mabalin nga ibagayan tong agawid iji balay. Anya, ibagak iji manok mo, ta agawid iji balay yo. Yay. Ibagam nga agdiretso iji balay ta ibiro kak iti upa, kaigdana. Nga. Itaman pa, pagrundaon nagititadod mo, pare. Pagrundak ida, tada manin problema dito'y barangay. Problema? Anya kumatay kakay, pare? Kano agpukaw manin dagiti manok kan chicken. Aya. Apay, di mo amaw. Kasano ko mga mungay, kitadak lang mati dyan nagtibalay. Saan kami mo tarumrumwar ka nituyan ko, pare? Nadlaw ko nga roday ta. Kasano kay nga agbiag ngay, nudi kay mo agtrabaho. Saan kami mo ilata nga agbisin, pare? Umasidag lata, mati masida kada kami. Nagswerte kayo nga agbibiyag dito Earth. Wan mo ta, pare. Adaman lang damagag, pare. Anya dito? No ka disimrap ije balay medyo manok ti karuba. Mabalin mi apartyen ka day. Apay ko ma-apartyen yaw. Kahit saan nyo tarakan? Wala ta simrap nga rin ije unag ti balay mi, pare. Uray pay. Sana basta partyen nyo latan. Simrap nga rin. Alangan mo't aparwarin mi pailang, Mike. Kaya't mo asawan. Nagda simrap amanok ije balay yo. Kat pinartiyo. Kan sindayo. Agdamdamag aklang, pare. Dako sa'yo tagdamag. Si Kaki di, Mike. Agpukaw man ang dagiti manok, dagiti kabaranggayan, kagawad.
Nukasta, adamanan di agal-ala iti manok. Ay, dayo laki day, dagiti agal-ala iti manok. Kano tiniliw idan dagiti pulis. Nakarwada siguro kat nagaladaman iti manok. Ay, wait. Ayan di kwarong. Nay, at dalaang ito'y anak katugaw diti unang di barangay home. Naa. Ay, mga no aglim-limang mananday jay aka-anak ka. Napananangay ngatan. Naglimang siguro. Buwan, Kapitan. Naglamang iti sirok ti atidog alamisaan. Dayjay ni, oh. Kuna na siguro ajak makita. Ay, kwarong! Umay ka dito eh. Nakita na ka ni Kwarog. Dikan, umayag. Apay ka di Uncle? Ay, apay ngaglimlimang ka. Kuwanain. Apay ngaglimlimang ka. Kasanaw, agibawon ka man ng aminain. Tapay nga mumot nga agibauna. Kay, nangit ko ti pagsarsaritaan nyo kinikagawad ko anang. Pagsarsaritaan nyo dagiti mapupukaw ang manok dito kabildatan. Apay nga ron nga aglimang ka. Una, taybaon na kami manan nga grunda. Kat anyangay nga rod Kwarog. Kat day tamo ti trabaho yu atanaw. Hala, ibagam ka dagiti kakadwa matanod. Taagrunda kayaw. Ish, kunakon kay. Ibaon na kami manain.